Wala paghihapon ikita ang 14 anyos nga Syrian tagyam kinsa gikatawong missing human mitikyaob ang gisakyan ning kayak sa Twin Lake Balinsa Sayaw Barangay Hinay-Hinay Sibulan Negros Oriental niadtong Miyerkules sa buntag. 26 ka mga divers ang misaom sa linaw nga nangita kang riyan. Gawas sa mga divers sa nagkadaiyang mga rescue team sa Sibulan ug San Jose, niabag usab ang search and retrieval operation ang mga divers sa Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection o mga pribadong sektor. Nagsugod ang search and retrieval operation alas 9 sa buntag, apan pagka alas 4 sa hapon gihunong kini o wa gihapon nakita ang patayng lawas sa Batanon. Matod ni Sibulan Town Councilor Bong Abada nga maoy nagsilbing tigpamaba sa mga rescuers sa Twin Lake operation. Mubalik ang mga rescuers karong adlaw apan dili na mosaom sa linaw. Inay magbahas-bahas na lang kini pamasin nga mulutaw ra ang lawas ni Rian. Nakasabot hinuon ang pamilya sa biktima og nang hinaot nga matabangan sila nga makita o maungkat maka ang lawas ni Rian aron kini mahipos o gaptarong ang iyang patayng lawas.